Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 34. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, "Anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako, apan labaw siya kanako kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Kaniadto wala ako makaila kun kinsa siya, apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig aron ipaila siya ngadto sa Israel." Kini ang pagpamatuod ni Juan. Wala ako makaila kun kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig miingon kanako, "Makita mo ang espiritu nga mukunsad ug magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Ug makita ko ang espiritu nga mukunsad gikan sa langit sama sa pagtugdon sa usa ka salampati ug mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini ug sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.